Meron akong kwento! Ano naman yan, Marching? Tungkol ito sa sa tatlong prinsesa at kay Juan. Gusto ko yan! Ano ba yan? Kwento na yan. Game! Si Juan, nilabang siya sa sapa. Niya, wala siya gisuot, kahubog sa tanan. Niya, naitulo ka prinsesa, si Prinsesa Mura, Mahal, og si Barato. Tilaw-tilaw lang. Tilaw-tilaw lang. Niya si Prinsesa Barato nga, princess. Ato nang tagnaon ang unsa nang gikumkum ni Juan. Kaya si Juan, nilabang siya sa sapa, kakumkuman. Kay gikumkum ang iyaha. Tagnaon nila ang say kumkum. Say kumkum. Niana si Prinsesa Mura nga. O sige, Princess Barato, ato nang tagnaon. Gitag-an ni Princess Mura. Niana si Mura nga. Tagnaon mo nang gikumkum ni Juan. Unod na, unod. Unod. Ana siya, unod ko no. Yan niana si Princess Barato nga. Dili na unod. Ugat na, ugat. Isagim ko tag-an na. Yan ana pugyud siya sa ikatulo nga princess nga. Buwa na. Utok na, utok. Utok. Motok, nagpaabot sila. Kay si Juan hapit na. Paggawas ni Juan, nag-ana na si Juan. Idol si Princess Mura, hikap na. Yana niyang kang Juan ay. Awa, kumkum niya sa. Awa, unod lagi, unod. Unod. Ya, idol si Princess Barato. Yana ni Princess Barato. Mangguno be. Ugat lagi, katakong ugat. Ugat ano? Ugat ano ya? Kinalas na kausap. Last na prinsesa, siya na hikap. Aman ko na, ugat ba? Hikap na. Yan naman niya. Yan na yan. Siyempre, nagdahay ang kahuan. Nigaw sa gyang buwan, kabalo na mo. Kabalo na mo. Nakadaog si prinsesa. Ang last na prinsesa. Siyempre, nigaw sa utok pagana niya. Nakita mo kamutukuran. Nakita mo kamutukuran. So please, sarapakaraib.